So I've mentioned previously that I am on my 7th year here in the UK and I now have 7 jobs. So, nangolekta kog trabaho diri ya, nangolekta kanang experience inyong iyaan. Anyway, you know, when I first came here, anak ko, manarbaho ko, mga apply kong trabaho, misig unsa pa na trabaho, applyan ko na. Tas pag naanak ko'y trabaho, okay na ko, mag-work na ang tanan. Pero guys, that did not happen. So, you know the expectation versus reality. Sa atong mind, as long as makita tag work, tapos ang atuad yun ng igi ka ng panggunitan gina nato na work, hantod sa hantod kung pwede. Pero wala na nahitabo sa ako guys. Because, number one, na-realize na ako when I got here, na ako'y choices. So, kung unsa man ako ang work, kung dili ko happy or dili ko kanaganing satisfied sa ako ang sweldo or dili nagamit ang akong kakapoy sa akong sweldo, pwede gid kay kumubiya and then mangitag laing work. Diba? Amazing kayo kay nana ko'y choice. Choosy na inyong iyaan. Dili oy, pero bitaw, when like I said, katulaging sa imong huna-huna ba na pag makatrabaho lang jud ko, okay na ang tanan, mas stable na ko, mabuhat na nako akong mga plano, maano na nako, masugdan na nako akong mga plano. Pero dili di siya ing ana, guys. It is a process. And I cannot say na karon na sa akong 7th job kay kana super stable na ko, no. Dili gyud. It's it's a continuous change. Pero kani manggod siya, naana ko'y choice para mo pili for a better job, a better pay, a better environment at work, and kanang overall kanang akong mental health sa work kay kanang isa na siya sa akong gina-priority. Before man god, bakalag unsay isugo sa imuha, misig unsa kalisod kay pangitaan ako pa maagi before na na katong back sa Pinas pa na kanaganing unsaon man ni nako wala ko kabaluan ni or na ako'y idea pero dili ko sure unsaon nako ni pero buhaton gihapon nako diri man good kanang kung dili ko sure na ako'y ba kumbaga naana ko atong voice gani na pwede ko muingon kanang mas gina-encourage nila na dapat muingon ka kung di ka kabalo, dapat muingon ka kung dili ka komportable buhaton ang trabaho. It took me a while gyud na kana ganing ma-incorporate ang ilang sistema dinhi kay for so long syempre nagtrabaho bi ako sa Pilipinas, no, and for a very long time mo jud to ang sistema nga na ako na kanang kung di ka kabalo ana di tun ana nimo, kung di ka kabalo ana pangitai pa maagi. Guys, dili kay kung dili ka kabalo dili jud ka kabalo and there's nothing wrong about it. Pwede ka mangutana, pwede ka magpatudlo, pwede ka muingon na kanang dili pa ako komportable buhaton na work, so pwede ko tabangan na kaingon ana na option. Mao na ang pinaka first na na-realize nako itong pag-start na kog work diri And sa kong first na work is, I think katong mga nakita na sa akong previous na video is katong pinaka first is domiciliary care wherein magbalay-balay ko. Kuan siya, lisod kay siya na na-give up na ko siya. Misipag unsa na ko kailangan na ako'y work ato before. Ang ako lang gid ato guys, no, kay kanang akong ginaisip lang gid ato na napay mas better ani, which is naa gyud kanang wala nako tong thinking nako ba kumbaga natabangan pud ko kay sa mga katong mga kauban namo sa kumbana dinhi nga naa diri sila for so long, maghatag silag advice kung dili ka ganan sa imong work naman kay choice na muhawa and then mangitag lain. Syempre sa ako, sakit sa ako na kanang muhawa sa kong work, nakita na good na finally nakakita na kog work. Kinsa bay magdahom na makita dayon kog work, diba? Tapos ako ang buyan kay dili jud nako siya kaya, and it's not bad to admit na naa kay butang na dili jud nimo kaya buhaton. Even if gitry na gyud nimo imong best, even if kabalo ka na kanang muna na gyud nimo ba, nya dili gyud makaya, okay ra gyud kaayo na mo give up, guys. Wala joy kurat. So I think this video is about sa ako ang 7 years as an employee here in the UK. So i-share na ko sa inyo ang mga butang na mga pros and cons in working here, and as well as my own personal experience kung inyo pud ba ning ginaagian na ba mo'y struggle na pa mo'y kanaganing internal conflict sa inyong kaugalingon, kumubiya na ba ko ani trabaho ani or hold on pa ba ko kana. I think this video is about that. So katong nag-start ko and then I have to admit the fact na kailangan ako mo give up.
I felt like I was a failure. Kanang murag, hala uy, tapula na ba kaayo ko? Or dili na ba ko muantos compare sa katong work na ko sa una na kanang kaya na ko antoson? So, na ano gid ko, kumbaga, I felt like I was letting myself down kay nganong dili man na nimo kaya, dapat kayano na nimo. Kay imo man gisudlan. So ingon ana ba, but then I realized na every move na gibuhat nako, every change job na gibuhat nako, it helped me to be a better person, to be better than I was before, and also to be mature. Kay daghan kog butang na na-accept na before dili gyud nako kaya ma-accept ug dili na ako kaya ma-let go. So isa din ha is admitting na kung dili nako kaya, I'm not a failure. It's fine. Naapoy uba na kanang kung dili gyud siya naga-serve sa imong purpose na ang work na imong ginabuhat, kung dili naka-happy, kung dili nakakaganing namagud kay kuan na kanang kung happy gud ko sa akong work, ka excited ko mo adtog work. Kanang naga-look forward ko ba na marag, unsa na pud kay mahitabo karon no, kanang excitement na siya sa ako Pero pag kana siya, wala man ko nag-ingon na kapag mag-change na kanang hawa dayon sa imong work, dili man ko ingon ana kay dili man pud nato mapigilan na ma-burnout ta sometimes sa sobra nato kakanagan enthusiastic sa atong work, di ba? Pero it's not a bad thing. Ma-experience yun nato once in a while. Pero if it's like an ongoing kuan na murag maging conflict na siya sa imong self na kung happy pa ba ka mag-adto og work, I think that's the time na mag-re-evaluate ka kung if it's something na kanaganing worth it pa ba, kay mentally maapektuhan man jud gud ka ana, especially na agitoy work guys na kanang pagkagabi pa lang kanang kunwari pagka Monday mo trabaho ko, Sunday sa gabi pa lang anxious na kay ko na kanang murag hala mo trabaho na pud ko ugma, makulbaan ko na kanang unsa na pud kaya ni ugma kanaingon ana god. So dili siya worth it gyud, dili na siya tama. And isa to siya sa reason na nganong kailangan ako mag-decide na mag-let go ato na work, kay ngano man dili naman siya nag-help sa ako and I know na kanang maglisod mi sa kung bana if wala ko'y work, and kanang murag kumbaga mag-budget na pud mi taman-taman kay kanang mag-leave na ko sa kong work. Pero the good thing about it is before ko mag-leave sa isa ka work, mangita na kong work daan. So mag-adto na ko mga interview hantod sa makuha na ko ang kanaganing work, dira pa ko moingon na kana mohawa na ko, mag-render kog ingon ani, i-inform na ko akong new employer na mag-render ko ingon ani sa akong previous na job, and then mobalhin ako sa inyo ha. Isa na sa akong ugali kay dili ko gusto na mawalan og work because I know how important it is, and financially need jud namong duha na mag-work. And also kanagong the thinking na pag naa na ka sa abroad kay kanang as long as nakay-trabaho ay perfect, kuyaw na kay na siya, kay na siya trabaho, nagasweldo na siya, nag-earn na siya. No, dili na siya for those na kanang kunwari na may mga family outside na naga-work abroad. Don't put pressure on them. Kay sila pud no na po na sila ginaagian na maybe dili nila ma-share sa inyo ha, pero ginaagian nila internally na kanang wala sila siguro output or wala sila kanaganing outlet ba kung kinsa ilang pwede istoryahan. Well na ako, guys, na inyong iyaan. So share it with me, pag-comment diha og ako anang basahon sa ato ang next na video. Ingon ana guys, because I think ang pinaka-struggle for me kay tungod wala ako'y experience diri sa UK, wala ako'y kanaganing ingon na para sa mga nurses na sila IELTS, na sila exam, na sila introduction about diri nga lugar. For me wala ako. And if you're someone like me na wala jud kay knowledge about diri grabe ang pagpangapa. 'Di ba? So ayog kaulaw na mga mangutana og mag-ask og help sa atong kapwa ng mga Pilipino or even sa imong partner or sa inyong friends nga naa na dinhi ayog kaulaw kay because somewhat I know some of them will definitely genuinely help you. And ako guys, so mag-comment mo kay I'm very open kay ang ako among experience din for the last 7 years, dili gid siya all happy. Dili siya all kanaganing kuan lang, cloud9 lang perminti, no. Especially sa work, grabe akong struggle. And gusto na ko na i-share sa inyo ha. But of course, like I said before, sa tanang kalisod na ay kahayahay. Okay? And I think somewhat, naabot ko ani nga work na ko karon. By the way, akong work is naana ko sa kanang, who would have thought? Wala gid ko'y idea na mag-work ko sa healthcare section.
basta ka nang sa healthcare, guys. So wala gid ko nagdahom, and kanang wala ko nagdahom ba na maka-work na ko ang mga consultant, especially karon sa akong work kay akong mga katrabaho is mga surgeon. Diba? Mga bigati ng mga surgeon, mga cardiovascular, mga vascular, mga orthopedics, mga ana. Diba? Wala gid ko idea on say difference ana sa una, guys. So karon murag okay ing ana din na siya. So lahi din na siya. Oh, diba? Although wala jud ko'y background medically speaking, wala jud ko ingon ana. Along the way kay naka-learn ko hinay-hinay. Imagine kung ako lang dili gid ko moingon hala dili jud na ako kaya na job. Uy, dili gid ko mosulod ana. But because of my previous experiences, because of the changes na ako ang na-overcome, ug because sa mga changes na akong gi-accept na kailangan mahitabo, nag-grow ko na kanang okay, trabaho ni, fine, tun-an ako ni, tapos kuan kanang mga ikog tabang if ever dili na ako kaya, kanang ingon ana go daghag mga butang ba na slowly wala na ako na realize kay kanang na-accept na din ako sa akong self, and now na ako ani na work, I'm very proud kay kanang unsa ra ba ako mga unsa ba ang akong trabaho before, di ba, na maabot kog ingon ani na kuyaw kay akong mga katrabaho, ay grabe gid akong ka-proud. And I'm not saying na may pakaiyaan no ingon ana na imong work kuyaw kay ka ako diri no, ayaw jud kanang dili man gid kabalo ko dili nato maiwasan na mag-compare. Ingana pud ko sa una, pero ang pag-compare magud nako kay i-challenge nako akong self. Muhing ko na hala, nabot na lagi siya na wait lang, giunsa kaya na niya no? Maabot pud ko ako ana. So na ako'y mga butang na kanang buhaton nako ba i-challenge nako akong self instead na naaman dyan ang kaibog, dili gyud na nato maiwasan, pero ayaw siya ihimo ang negative, ayaw siya himo ang kanaganing hindrance para makuha nimo or mahitabo ang unsa man ang imong plano sa life. So padayon lang jud, and then kanang learn as much as you can, try to ang ako kay kung unsa akong bag-o na job kay mag-try ko og learn as much as I can hantod sa dili na makaya sa akong utok. So ingon ana, guys, kung unsa man ang inyong work karon, kung unsa man ang kanang mga bag-o na butang na na-experience ninyo, take note. Kay nga naman, it will help you in your next job hantod sa makuha ninyo ang inyong gusto na work. Okay? So guys, I think akong pinaka-advice about aning nga video is, like me and my husband, we are both immigrant. And sometimes, na moabot jud sa point sa inyong pagka-immigrant, pagka-OFW na murag, wala naman ko kasabot sa ako ang wala na ko kasabot sa sitwasyon iyaan, murag ka nang lami na kaayo mo give up. Ayaw. Kaya nga naman, the mess you're in right now, it's something that will actually help you sa imuhang murag kumbaga gina-prepare ka anang mess nimo sa next big thing na mahitabo sa imong life. And don't ever think na you are behind. Kay isa na sa mga reason na kanang murag hala may pa siya, ingon ani na siya, tapos unsa na lang man ni ako oy. So diba, sometimes if everything is too messy, daghan kay nahitabo sa atong life, and feeling nato kanang dili in order or dili nahitabo ang kung unsa man to atong gina-expect, feeling nato behind na kita, and then ma-compare dai nato tong self sa ubang tawo nga kanang wala may pa sila, nakaing-ani na sila siya, nakaing-ani na siya. No, because kana imong ginaagian karon, you are building yourself, you are building your future. So unsa man imong ginaagian karon, take the challenge and then motivate yourself na kani labyan ko lang ni kay moabot sa point na kana maparihan ako sa akong iyan, ay charot. Maabot na ako sa point na kanang mahayahay na pud ko, di ba? Oh my god, kanang naigo ko sa akong giingon. Kay ingon anak ko katong part na perti na mong bisiha, katong part na grabe kaayo ang amo ang kanang challenges sa amo ang duha sa kumbana. Pero yes, eventually naabot ra gid ko. Wow. Naabot ra gid ko diri. So kato siya guys, and don't forget to like and subscribe. Kung gusto niyo siya i-share, pwede ra pod guys. I-share pod ninyo ang video kay basi daig na ay makarelate ani, di ba? And then don't forget kung naamoy mga comment or kung naamoy mga gusto i-share sa inyong iyaan, comment ninyo kay para basahon na ako next time, or basig naamoy gusto na mga topic na gusto niyo i-share na ako, or gusto niyo na mo relate ko sa inyo ha. Pwede ra jud kayo guys. I-comment lang jud na ninyo dira. Okay? So see you again in my next video.